Good morning mga kamami. So for today's video is nakita ninyo nga daghan na tagkahoy no. Kay kaning adlaw wala na gud mi kahoy. So mo na nga nibisita po ko karitso sa ako ang mga tanom no na ako ita isa ka buok talong, na ako isa ka buok nga sili. So kaning sili nga siya is dili ni siya sili nga at sili ni siya nga hang kanay butang niyo sa suka ba sinamakan. So man siya nga sili. So kani siya nga ampalaya is nanan siya bunga isa ka buok. So nakita niyo sa video no, hanap-hanap yun siya. So bitaw. So kani nga ampalaya bisag isa ra ni kapunuan ni siya or duha, daghan na kayo ni siya mga buwak ug bunga. Mao na yahang bunga. So gipaduluan na nako no. So mayo lang gani kay init aning orasa kay og di pa ni init na arang luya kay wa gid kuy sugnod bisag isa ka buok. So mani nakapasalamat po ko sa Ginoo kay nahinlo ra gid pod gipaspasan gid naghinyo na akong sikwa. So mayo gani kay nakaluyan pa sa Ginoo nga na jud puy buwak kang ako ang sikwa kay dugar gid kong hinuwatay daani nga mobuwak. So kani pong paglimpyo ani haras-haras kay pud dinalian kadyo nga paglimpyo. Nakana kong anak kay wa man siya lingaw so nagdula-dula po na siya tubangan sa amo ang balay. So yung giduwa na nayuta niyo batay mabuhat no kay basta natay buhaton mangita pud ng anak kung buhaton pud no. So daghan-daghan po ang mga kahoy kay gitabangan po kuha ni sa mama nga mga hoy pero ako ra po naghakot ako ra po nag putol-putol kay gura man siya nanguha gitabangan ko siya panguha ani. So di po ko niya pasagdan ani kay napog koy jatot nga gasunod-sunod sa atubangan. So mao na nga ibanan jud po ko ni pangahoy. So di ba ya pud lalim mintan mga hoy basta ikaw ra jud isa pud no nya nakadang bata kay utak kabalo nga naihas anang kilid-kilid nya nukarit lang og kamang no. So mao na ginahinin na nako na siya og put-put or hinahinin na siya gitad-gitad no kay kani laging naning kamot putang nga makakahoy kay lisod po kaso ni wa putoy kahoy. So diri dapita na ginahinin na dyan siya guwa no nakita ninyo nga nagpandong na kuha yung sinina. So mo na nga ginahinin po na hugbal ng kamera kay susintahan mabasa malay po ni di po mantayan kay kusok-kusok pa dyan mo ang uwan ni. So ni action na po dugdag-ong ba mo na nga ni pandong na lumapog ko kay lisip po ni makasipon-sipon ta buhon makasakit no kay mahal kayo ang tambal. Og diri na lang ko to, please like, share and subscribe. Bye.